Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Tierra del Sur. Hindi na lang ko nooy. Unsaon nga dugay ka man good. Buisit pa kanina siya. Gipatawag ko niya, di na lang di ay. Ayaw kinamoy, sir. Ang akong uniko iho, Tarzan. Sir Minard, Nabati ko ang tanan niyong ipinagsultihan. pasaylo ako, sir. Walang yung kuron sa maing buot. Wa na ka magkauyon, namo. Nga imong mga agaon. Dili mo sad sa ingon, anak, Sir Minard. Dili na ba ginabausap ang bati ni mong batasan, Tarzan. Andam kong mga yung pasaylo ni mo sa matanong Winavides. Ni sobra ka na yun. Sir Minard, Pagsulti kung wa na kay gusto manarbaho rin eh. Kay andam rin yun ako kang buhian, Tarzan. hinaot kayo kumasabtan kung anong aburido kanunay ang akong Gimingaw ko ni Brina. Kung si Kinsay patuhuon mo ni Ana, ha? Ako? Gimingaw ko ni Brina. Gimingaw ko sa akong anak. Uy, unsa do? Anak ni mo si Brina. Oh, Sir Minard. Usa ka kamatuoran nga dugay na akong histipigan. Ako nga anak si Brina. Ug dili kag Ursula nga akong kaluha. Unsa? Kung mao ka na, Kinsay amahan ni Brina. Ha? Taro sila. Kanang bahina mo'y wa pa ko'y igog ka isog aron sa pagtugan sa maong kamatuoran. Taro sila. Hangtod karon, gidumtan ko paghihapon ang maong tao. Gipanghimaraot ko ang lalaki nga mo'y nakapamabdos na ko atong kapanahon, Sir Minard. Maunay ka na ang hinungdan ko nga nung duha ka tuig kapin kang nawa. Kay nilarga ka og laing dapit. Unya sa imong pagbalik, kauban mo na si Ursula ug may bata nga gipailamong iyang anak. Oh, Sir Minard, kay atong tungura nga nagsabak na ko. Dili gid ako madawat ang amahan sa akong anak. Nagpalayo ko. Aron na tayo pagkuha ang akong gisabak. Apan itabangan ko ni Ursula. Siya'y may pugong na ako nga ipakatao gina nga akong gisabak kaya andam na siyang buangkon o manginahan ini. Unsa? Tabi na ninyo, Senyor Bernard. May importante pa akong buhaton, Senyor. Wa ko malipay nga nagsabak ko sa anak sa tao. Wa na ko higugmaa, Sir Bernard. Gibasulan ko kung ganong nahitabo kami niya. O nagbunga pagit kini. Dili kini ikalipay ni Brina. Oras nga masayran niya kini. Apan mas mayong masayod si Brena sa kamatuoran. Nang sila. Jumjum, Maria. Hindi ko makato. Imong kaugalingong anak day ang babae nga kanunay nimong gipasakitan. Nang sila. Kamatuoran ko gusto ko sa itago sa publiko. Apan nahimong miserable ang kinabuhi ni Brena uban nimo. Ay, Maugunta, mapasahilo ko sa akong mga anak. Mga anak? Time pa. Laruhon ta kuno ni Tarsila. Unsagoy mga anak. May kaluha si Brina nga sukad sa pagkahimugso ni ini. Wa ko gid makita og mahikap, sir. Unsa? May kaluha sabdi ay si Brina. O, Sir Minard, ug sumapas man na nabang nga mo'y nagpaanak na ako ato higayon na. Usa kini ka batang lalaki. Oo. Usa ka batang lalaki. O nya, asa naman karon ang maong batang lalaki? Ha? Nang sila? Hambot. Tarsila, kabug-at ining gibuhian mo karong mga revelasyon. Sir Minard, saksi inig tanan mo si Ma'am Rolida. Unsa? Ni adtong higayon na mo pala pagkahimo niyang abogada. Si Ma'am Rolida mo ay nagpahigayon sa mga papili sa adoption. Tarsila. Siya sa nakailas magtiayon nga misagop sa anak na kong lalaki nga kaluha ni Brena. Gawas kang Brina. May kaluha pa dyan kuno kini. Nga usa kuno ka lalaki.
Unsa? Ingon og usa ka liti sa utong tutok ang revelasyon nga gibuhian karon ni Tarsila Punyong. Nagsulti basab kaha siya sa tinuod, Senyor Minhard. Baka kung rabanang babayhana. Nakita ko kaniya ang kamatinud-anon sa iyang mga gipamung Punyong. Wa siya mag-imbento lang og sugilanon. Senyor Minhard. Sud na kayo sila si Brenog ang ginganlag feature Sandivar, Mami. Krisha, iha. Dili pa nga suportado man nimo ang kalipay ni Prada, Ma'am. Yes, iha. Pero, moprang ka lang yun ko, ha? Mami? Okay ko nga mamahimo niyang suod nga higala si VJ Sandivar. Apan supak ko nga magkarelasyon silang duha. Ma'am? Di gyud mahimo. Og tambagi si Brenna, iha. Dili gyud mahimo. Ma'am, wa ko mag-expect nga usab biday ka sa mamahimong kontrabida sa posibleng love life ni Brenna. Iha, Krisha. Bisag wa masultin ako si Brenna, Mami. Pero namatikdan ako nga usa sa nakahatag niya kadasig karon mao kana si VJ Sandivar. Dili gyud unta ko gusto manghilabot. Apan dunay mga panghitabo nga dili nato kontrolado, iha. Kami kasulti na sa attorney. Kana, Rolita pa. Unya, Daddy. Kami sopa kung imo oyabol ka na, Brina. Dad. Ikaw pwedeng uyab sa lain, babae. Basta, ayaw na sa Brina, ha? Iho, bitsi. Bala ikaw uyab taghan, kana usa, duha, tulo, upat, lima, o bisan tagha pa. Basta, ayaw na sa Brina. Mao ba, Ma'am Rolaida? O, Engrasya, gusto kong magbanding ta. Ay, naanad naman lang ko nga mag-inusahara. Engrasya. Naanad naman lang gani ko og sangpit nimo og Ma'am Rolaida. Sukad lang nawa sila sa anhing mama o papa. Naanad naman lang kong mag-inusara. Apan imong napadako ug tarong ang imong alaga bisan pa man sa pagdumot nimo sa iyang kaliwatan. Tungod kay way labot ang bata sa dakong sa nga nahimo sa iyang kaliwatan. Sige na, magkita ta. Kay dugay na kaayong panahon nga wa na kita magkauban bisan sa pagpangaon man lang. Ma'am Rolaida. Si Dong Jomari, mao ang naghatag ka na ko og kusog diining kinabuhi. Kinsay magto nga makahimo ba di ay ako og maayong mga buhat bisan pa man sa dakong kayukot nga akong gihambin sa giisip kong mga kaaway ang mga Benavides. Naagak na ako sa hustong daan sa kinabuhi ang katapusang kaliwat sa mga Benavides nga si Dudong Jomari. Di sa ka chismoso, no, Maki? Ha? Kingano man dong Jumari? Hasta ang nabutya nga sekreto ni Nang Tarsila. Imo pag yung nasayran? Hala? Alangan, nagpaminaw raman gud-gud, no? Maluibit ako ni Nang Tarsila, Maki. Bisan pa man sa iyang bati nga gipakitang batasan. Hala, dong? Dili ka nga ikaw ang anak niyang lalaki nga kaluhang Brina? Hiyapag ka diha, Maki? Kini ako ba pang nagpas lang ni? Mahimong tinuod, mahimo sa mga dili. Dili, Maki. Kay matuod kong dugo sa mga Benavides. Ursula, Sir Maynard? kublituha ang pagbutyag mo sa mga pinakasikretong bahin sa imong kagahapon. Bahin sa imong pagkabatanon dinhi sa kanang bahay sa mga Benavides. Si buot mo ipasabot ha, Senior Maynard? Unsa?
And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!